Kamo mga saksi niining mga butanga. Mao nay pangandoy ni Hesus nato nga mahimo gid tang mga saksi, tigpamatuod. Nya unsa may atong saksihan? Sama ni Pedro ug ni Juan, ila gyung gipamatud-an nga kadtong gipatay sa mga Hudiyo, gipatay sa mga pangulong pari, gipatay sa katawhan, nga gilansang sa krus, mao gyud to ang tinuod nga Ginoo ug Manluluwas. Lingiyay mong tupad ing na saksi ka. Saksi ni lain na ba ng puwong saksi, lain mo nagtinuhuan, di mo na Katoliko. Saksi. In English na lang, ina witness ka. Witness. Matod pa sa atong mga eksperto sa kaning spirituality, wa kuno ta magkuwang sa mga basahon, sa mga pamalandong o sa mga kahibalo mahitungod ni Hesus o sa doktrina nato sa simbahan, mahitungod sa kahibalo nato sa Biblia. Porting daghana natong eksperto niini. Daghan kaayong sinulat nga mga spiritual books, mga reflections, testimonies nga gipangsuwat, inspiring kayo. Ang kuwang nato karon mao ang mga witnesses, mga saksi sa kamatuoran ni Kristo. Muna si San Pedro, iyag yung giingnan, "Nagtuo mo nga sa amo ning pagka-Diyos nun, nagtuo mo nga sa amo ning pagka maampuon og sa among kaugalingong gahom nga nakapalakaw mi aning bakol? Dili. Ang ngalan ni Hesus, ang balaang ngalan o gamhanang ngalan ni Hesus, mo'y nakapalakaw ani." Mo na ipagsaksi. Eh, suway ko nog ingon, imong tupad ina, "Nagtuo kag ako mo'y hinungdan nga naami balay, nga naa ko'y mga anak, nga naa ko'y bana, nga naa ko'y asawa?" Dili. Ang gamhanang ngalan ni Hesus mo'y hinungdan nganong naako ning nahuptan ang tanan." Ana, nagtuo ka nga nakaabot ko aning idara karon nga tiwasono nako, makasimba lang gyapon ko bisag galisod na kog lakaw? Nagtuo kag tungod ni sa akong pagka-Diyos nun, sa ako ning pagka maampuon? Dili. Tungod ni sa ngalan ni Hesus. Ana ba? Nagtuo di ay mo nga kining akong pagkapari tungod ni kay buutan ko, tungod ni kay kusog kay ko maningkamot, tungod ni kay bright ko o kahabugo ko? Dili. Tungod ni sa ngalan ni Hesus. Nindot, no? Nagtuo mo nga kining pagpalit na kog raffle ticket tungod ni kay sapian ko, tungod ni kay daghan kog kwarta? Dili. Tungod ni sa ngalan ni Hesus. Ana unta? Nagtuo mo nga kining pagkausab sa ato rong simbahan nga naarang-arang ang naong, naliwat sa inyong mga naong? Aon sa may tanaw niyo sa torong naong simbahan, arang-arang o laksot? Oh, ana. Nagtuo di tungod ni sa atong pagkadato dinhi, tungod ni sa atong pagka maampuon? Dili. Tungod ni sa ngalan ni Hesus nga atong gisunod. Oh, di ba? Ana pagsulti, di kay mangangkon, sige pangangkon. Nindota ka, no, ang atong mga politicians, moingon, "Nagtuo mo nga nahimo kong presidente sa Pilipinas tungod ni sa akong kwarta, tungod ni sa akong kasikat?" Dili, tungod ni sa ngalan ni Hesus. Ah. Nagtuo mo nga nahimo kong congressman, nahimo kong senador, nahimo kong ombudsman, nahimo kong Comelec chairman or commissioner, or nahimo kong Supreme Court justices, tungod ni sa akong kabright, tungod ni sa akong achievements, tungod ni sa akong pagkagamhanan? Dili, tungod ni sa akong pagsunod sa ngalan ni Jesus. Ah, nindota ka, no? Unsa kay mahitabo sa Pilipinas kung ingon ani na og mga sinultihan ang atong mga leaders? Pagkanindota ka ha. Moingon sa dang Amerika, "Nagtuo mo kining among kagamhanan isip nasod." Moingon sa taga Iran, "Nagtuo mo kining among gipanghimo dinhi nga daghan kay mig oil dinhi. Daghan kay dato kay mi, kay daghan kay mi dinhi mga bahandi nga nahimo na mirong usa ka powerful nga makasukol na mi bisag tabangan pa mig Israel ug Amerika nga makasukol gyapon mi." Nagtuo diay mo nga sa amo ning kagamhanan? Tungod ni sa ngalan ni Jesus. Ah. Ingna kuno imong tupad. Ingna, nagtuo ka nga buhi pa ka karon tungod na kay buutan ka? Ug wa pa'y ngalan ni Jesus, patay na ka. Oh, kay matud pa diri sa unang pagbasa, si Jesus mao gyud ang kinabuhi. Siya ang tuburan sa kinabuhi, nya gipatay. Mao na nga kay tuburan mas kinabuhi, gipatay, awa gyud nagpabilin sa lubnganan, nabanhaw gyud. Mao ni ang atong pangandoy. Unya kung magsupak-supak na ta sa ngalan ni Jesus, ang atong buhaton sa ato ng ngalan, mao na nang ma-stress na ta. Mao na na nga magkaaway-away na ta. Mao na na nga mangawat na ta, magkorupsyon na ta, magsige na tag impeachment impeachment, magsige na tag pinatyanay, mag-NPA na ta, ana, magterorista na ta, magsyabo na ta, magkuki na ta, ana, mag mga adik na ta, tungod na kay ato namang gibuhat ang mga butang nga dili na sa ngalan ni Jesus. Sa ato namang kaugalingong gusto, sa atong kaugalingong ngalan. Hasta gani mga pare, mga obispo, mag-away-away, mga madre, mag-away-away, tungod kay ang ila nang gibuhat sa ila namang ngalan, sa ila namang kaugalingon nga mga gusto. Kana kung inyong mga naong, tanawan ang inyong naong. Kinsa may gabuot ana nga mao na imong naong? Sa ngalan na ni Jesus? O sa imo ng kaugalingong ngalan? Ay, ikaw, tanawa na. Nganong mao man ay color sa imong buhok, nganong mao nay porma sa imong kilay, nganong mao nay naong nimo, sa ngalan na ni Jesus o sa imo ng ngalan? Ah, kana. Kanang imong pagpangural diha sa imong balay, nga hapit wa nay agianan inyong silingan, sa ngalan na ni Jesus o sa imo ng ngalan? Tungod kay ikagitag-iya ng yuta nimo, yuta nimo. Akong yuta, akong yuta. Way magbuot nako kay ako ning yuta. Nya iniglinog, inigliki sa yuta, mubiya. Ayuhan ang imong yuta. Ayuha. Imo man kanang yuta. Ay pag-transfer nga to sa laing yuta. Hilas-hilas lang ka diya. Ako ning balay, ako ning balay. Ikalusno, magkabuag pangayog tabang. Ayaw pangayog tabang, imo gunang balay, diha gyud puyo. Hilas-hilas lang ka. Ika-cancer nimo, stage 4 cancer, "Ginoo, Ginoo, kaluy itaw, kaluy itaw ko, Ginoo." Ikaputol sa tiil, kay diabetes na, "Ginoo, maluoy taon ka." Hilas biya nimo sa una, unta to. Hilas-hilas lang ka sa una. Ika-paralyze, "Lord, lalo ako, Lord, lalo ako." Ah, nga, sa unang lagsik pa kay, sigig pangabit, sigig pangabit. Na karong gatikong-kong na, gaana na, uli di sa asawa. Ah, may gani, kay nakaasawa kag buutan, sige lang sag trapo. Hay, sa tao. Ang animal, kanus pa kani matapos. Ingna lang sa dayon asawa, "Sa ngalan ni Jesus." Ug di pa lang gyud sa ngalan ni Jesus, gipatay ko naman gining animal. Ay. Perti man yung pag-antos nako ani hangtod karong katapusan na mag-antos man lang gyapon ta. Ana, ana. Ah. Unsa maning sa ngalan ni Jesus, bebe? Unsa ang magyud paggamit ang ngalan ni Jesus? Ang pasabot ani sa akong ubos nga pangagpas, buguon man sad ko. Ingon ani ni siya. Buhata ang tanan sa ngalan ni Jesus. Ug unsa may ngalan ni Jesus sa atong aktual nga buhat? Sa ngalan sa gugma. Pasabot, buhata ang tanan nimong mga decisions ug mga buhat with love. Gugma. Mupalit gani mo raffle tickets, bunga sa gugma. Dili bungas pangandoy nga makadaog sa premyo. Gagmay ra man sad ang atong premyo. First prize, 500,000. Second prize, pila to? Upat ka o lima ka 100,000. Nya third prize, walo katag 50 mil. Nya consolation prizes, 40 katag 15 mil. Kagagmay ana. Mao na imong pangandoyon, mahurot ra man gani na sud sa usak semana, wagi siguro usa ka adlaw nimong gasto, mahurot na na. Ayaw pangandoy ana. Ang atong gugma sa simbahan, ang atong gugma sa pagpaambit sa atong mga kwarta, magamay og madako, mao nay hinungdan nga mopalit tag raffle tickets. Ana na. Wa sa ta magpa-raffle dinhi para lang ta makakwarta. Wa aron maka-income lang. Naatay tumong. Naay tumong. Gitawag na siya appropriated. Ang sa tanang naarong ilang gilalisan sa Supreme Court. Program di ay. Programmed fund na siya, dili na unprogrammed fund. Mao na rin gilalisan, constitutional ba ang unprogrammed fund nga gi-practice ron sa atong present administration or constitutional ba o unconstitutional? Kay kanang GAA, General Appropriated, ang sa tanang? GAA Act, General Appropriation Act, mao ba na? Oh, mao kana siya basihanan sa ilang gastuhon, pero ang unprogrammed fund outside man na siya sa GAA kuno. Oh, naa pa gyoy automatic fund. Tulo na nakabukron, GAA, unprogram o automatic. Unsa man na constitutional na? Ang GAA constitutional, ang unprogram. Unya ra ba pagsubay dito sa Supreme Court, purting daghanang program funds nga gipang-transfer sa unprogrammed fund. Nya ang unprogrammed fund nagkinahanglan lagpirma gamay sa mga disbursing officers. Di na moagi sa scrutiny. So dili matrace kaayo. Kay unprograman. Sa ato pa, anytime pwede kwaon. Depende lang sa kuan niya. Daghan kayong program. Niabot gog mga pila to ilang gikwenta-kwenta. Niabot og mga 700 mantingali to billion ang na-transfer sa unprogram gikan sa program funds. Grabihan, no? Mura bag kani para na ni sa paghimo og flood control. Ah, oh, may apil din flood control na. Kani para na ni sa paghimog mga classroom. Ana, giprogram na, na nga pundo. Gibalhin sa unprogram. Kini para na unta nis mga gana kanang PhilHealth. Oh, ana, gibalhin sa unprogram. Mga inana ba? Ana, gisubay man to, daghan to kayo. Natanawa lang social media. Nakaingon sa ko, ana. Pero kining atong slots, program kini. Unsa may atong pahilunaan ani? Una, ang atong pagtiwas anang bell tower. Ah, tanawa atong bell tower. Tanawa sa screen. Kana mao na atong pahilunaan. Nya sunod ang atong Adoration Chapel. Ana, nya sunod ang atong CR diha sa may ubos anang bell tower. O, ikaduhang CR. Ana. Nya ang atong ikaupat kadto atong dako kay diri, pero pag ngadto mig mga kontraktor gahapon among gi pangsusi sa pader. Murag ay lang sa tingali mog tira ana, pader, pagkadako ana oy. Nya ang gasto ana nya karon, pader, erratic kayo ang kanang kuan karon, ang prices. Unya na lang mo stable kaysa mog tirag dagko kay project kay dapat tay mo diha. Mga ginana nga mga istorya ba? Mura sabing nakaamgo. Ah, sige. Ato na lang tingali ning i-transfer. Unahon natong mortuary. Ah, og nanatay halin ani mortuary kana. Aron ikamatay ninyo, anha mo day butang, di man kay nadako. Ah, diha anang dapita tubangan. O tingali, i-appeal sa nato kana dihang atong Walk of Saints or Walk of Apostles kana. No. Nya ato dayong home nun kaning ato mga bangko ato ilisan. Mga bangko ba? Okay ra mo ana? Gagmay ra man ang kantidad. Nya na naman to'y naka-advance na tog hatag ana. So ato na lang sang tiwasan ani. Makakita niya mo sa atong design basin ugma ako tong ipa-forward na naman tay design sa bag-o na tong bangko or pews. Oh, maghimo ta. Ah, sige, ato lang tong iangan-angan usa dito. Hilamos lang sa tag-uwan dito. Ato gyapon ta mag-event pero mag-tent lang usa ta, no. Ana na. Oh, sige. Pero ug makaya di ay. Uy, ngano taong dili. Basta magsige out of love ang inyong pagpamalit sa raffle tickets na. Nagkinahanglan ra gud tag mga 200,000 ka tickets. Nya pila na may atong halin sa tickets? 691 na. Oh, 691 nya 200,000 gud atong kinahanglan. Kamo ba wa gid mo ayo, no? Kagamay ano inyong gipalit ay. Dako-dako asa din ninyo. Ah, katong ato ganing kuan, katong atong kana ganing sayin ani, katong atong mga slots, katong Grace, niabot ba ya to siya ang total ato og ang Grace og ang PPSC Part 1 og Part 2 og ang DPR, niabot ba ya to og mga 36,514,000? Oh, ang totalon to sila tanan ba? Nya, mga 7 months raman to nato nga siging palit og slot. Oh, pakpakan na to. Sige. Abot eh. 36 million, ibutan ta lang 500,000. O nya ron kaning raffle og inyo ning paspasan. Basig moabot sa nigdako-dako. No? Sige, naatay naadete kuan ani, naatay gitawag og challenge kay hilig man og challenge. Naman gyud mga taong hilig og challenge. Unsa may challenge nato sa ato rong raffle ticket? One stub challenge. Kanang usa ka stub, 100 tickets man na siya, 20,000 ang kada stub. So one stub challenge. Pero og ari kas individual, tag 200 pesos. Pero og ari ka sa challenge, one stub, kay naa man gud koy na meet nga mga grupo, niingon ang usa, "Pader, one stub ako." Natusang usa, "One stub ako." Nako, na gid mo palit og one stub, no? "Pero ako lang anam-anamon, pader, ha." Ana, pero one stub ako ang konon, good, good as sold na ni. Ana, nindot. Sige, one stub challenge. Tiksi lang ko ninyo, "Pader, angkon kog one stub." Nya, hinahinaya na kog hatag, ana ah. Kay amo nang i-recordaan nga ang niangkon og tag one stub challenge mao na ning gidaghanona. Pero siguruan ninyo ha, total dili mas og di sad mo mobayad o di man sad mo taga ticket. Basta good as sold na siya. Ah, sige, bahala mo diha. One stub challenge, 20,000. Mga igsoon, buhaton tani out of love sa ngalan ni Jesus. Lain sad natong himuon, buhata ang tanan sa ngalan sa kaluoy, mercy. Mao na kining ato sang gibuhat dinhi nga mga fundraising sa kaluoy ni nato sa atong parokya. 163 years na ning atong shrine dinhi. Maura gyapon ni iyang naong. 163 years, maura ni iyang naong. Ato ka nang i-improve improve, eh, no? Wa lang gyapon tay social hall nga arang-arang. Magsalig lang ta ng CWL diha nga mapandol ka sa flooring. Mapandol kas flooring. Nya tuo pag yung kaayo. Magsalig ta ana kanara magi atong social or ari ba ka diri sa Luyo nga wa sad mahuman, mga parok ka sa haligi. Purting daghanang haligi, magkabuang kag li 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 og unsaon. Maghimo ka tag arang-arang way. Sa 163 years na ta. Magsalig ta ng kumbinto diha nga lata kay tan-awon ang naong. 163 years na ta. Magsalig ka ning ato mga bangko, 163 years na na. Ha, igsandig nimo paako ng imong buko-buko. Basta pang imong kigol diha paakod. Ya kanay atong atong saligan, ato sa kanang i-improve oy. 163 years na ta, wa lang gyapon tay tarong-tarong nga bell tower. 163 years na ta, kadto lang gyapong CR nato diha nga mura tag niid-id sa lubi kaming mga laki. Hinumdum jud ko ato ni suway kog CR dito, pag tuyok na ko, hala, makita man diay ko dito. O na atong ipataas-taasan karon kay mura tag niid-id sa lubi. Open man to, mga laki dito ba? Kinsa mga laki dito nga naka-CR sa una? Mo na ka igtuyok nimo, kita man ka sa atbang. Ana, nya 163 years na ta. Mauwaw sa katingali ta, ay kita mga taga Compostela, di ba? Nya kamo sang amo mga online parishioners, tabangi sad mi ninyo eh, para sad mo malangit. Kuyog ni Santiago Apostol, "Have mercy on us," muna sa ngalan sa kaluoy. Oh, ay manindog na tayo.